Patay ang 59 anyos nga babaeng mamaligyaay og prutas human gidasmagan og sakyanan ang usa ka fruit stand sa Tupi South, Cotabato. Laing 11 anyos nga dalagita ang angol. Driver sa mga sakyanan nakatulog kuno sumala sa PNP. Ani ang report. Nangabungkag kini mga panindang prutas human gidasmagan sa puting nga pickup truck ang duha ka stall sa fruit stand sa National Highway sa Purok 3 Barangay Crossing Robert, Tupi South, Cotabato pasado alauna Lunes sa hapon. Gitapuk-an na sa mga residente ang nagbuyod nga 59 anyos nga babaeng mamaligyaay og prutas human nabanggaan sa mong sakyanan. Gilayon kining gidala sa ospital apan gideklara na kining dead on arrival gumikan sa grabing samad sa lawas. Atol sa itabo, tunusay naangol nga 11 anyos nga dalagita nga nadamay tungod anaa sa mong lugar bihang naitabo ang aksidente. Posibleng naigo kini og mga debris. Naguba sab ang usa ka motorsiklo nga nakapark human nabanggaan sab. Matod sa Tupi Municipal Police, gikan sa General Santos City ang pick-up ug padulong unta Coronadal City. Apan pag-abot sa lugar nga gikahitabuan, kalit kuno nakatulog ang 63 anyos nga lalaking driver nga taga Cotabato City. Hinungdan nga nawad-an kini og kontrol sa pagmaneho ug mibangga sa mong fruit stand. Giandam na sa PNP ang kasong reckless imprudence resulting in homicide and physical injuries batok sa driver kinsa ginakuhaan pa og pahayag. Ginakuhaan sa pagpahayag ang kabanay sa biktima, lagip na ang menor de edad nga nasamdan. Kauban si Bong Vicencio, Efren Mama, One Mindanao.